Ina na. Okay. Mo na nga. Sa to pa. Kinahanglan gyud nga aron makuha na to. Kanang imong gibasa. Insakto man na. Pero katong kag mga pare, sa unang panahon nabay pare. Ibasa naman ako. Lagi na ba? Oh, naman to ibasa. Na gyud. Kay ibasa. Sa panahon ni Kristo, naapoy pare. Sa panahon ni Kristo, pag adto na dito ni si Kristo sa langit, ang pare pastor na nagilin. Na. Pastor na. Mao ba? Ngay mga pare, panahon ni Melchizedek. Nasa piso, Mabasa? nasa piso. Ito basahon. Sige daw. Nabay pastor. Sige daw. Karong matagal ka. Sige daw. Ang mga gasa niya mao ang nga ang uban iyang himong mga apostoles. Unsa pa? Ang uban mga propeta. Ang uban mga tigsanyaw sa maayong balita sa manawa karon. Ang uban mga pastor ug mga magtuturo sa tungutan. Nakaron. Kanang pastor na may tulo ka pastor. Na pastor gifted, pastor appointed, ug pastor professional. Basahan sa Biblia. No. Dili. Aron mato. Dili Basaha. Dili, Sabot man ta nga ang mabasa sa Biblia. Dili karon na. Tuan, sabot man ta. Di nangot pangutana ni. Ibang nga pangutana. Pareha to dito sa sindangan. Sayang nabasa Nangutana ko, pastor appointed, pastor gifted, pastor kuan, kana na ang professional. Maingon mas lang apuli ra man ko sa kuli man ko sa nguyon ko. Pastor appointed ka. Dili ka gifted, dili ko ka professional. Akong giingnan siya. Lagi pero basa sa Biblia. Lahi ang ang mga pare kay nag-eskwela gyud. Ug mingon kag pare kanang mga pare namo pod. Sa unang panahon sa mga Hudyo, daghang mga pare puros nagbuhat og mga dautan. Katong imong ibasa karon. Pero ang imong ipasanginlan ang mga pare. Hantod karon sa panahon ni Kristo kay matud pa sa Ginoo nga maingon nga kanang usabon ang kuan kanang ang ilisan mga pare ilisan pod ang balaod mao na nasa kuan Basa Biblia. Basa Biblia kita. sige na pagkuan na ba di tanaw ta Mubasa ko sa teksto ha. Mubasa ko sa teksto. Sige Dayon human ka. ilisan ng mga pare kay karon sa pa Mubasa sa ko. kining ni ang balaod ni Moises sa pa Mubasa sa katong giingon nimo nga mopahulay do na natuman ba ninyo Okay. naamang mo'y Biblia naamay gidili pa ninyo Sumala ba? naapoy gitugot din na gituman po ninyo Tuman. Pwede tumanon. gituman sa to pa kanina gahisgot man ganina balaod sa kuno pareha ng adlong kapahulay unya naamang gyud mga balaod sa adlong kapahulay na matuman po ninyo Basta na balaod ni Moises pagtuman sa adlaw papahulay sinulat mo na imuhan imong ay dili gikan ni dito alam dili man gikan Basa nang ingon nimo. Basa no. Daraw. basa. Buhat 1571 Biblia ni dili ka na di man Biblia. dili gani pero ako nagsinulat gikan sa Biblia Sa imong gayon, ang adlaw ay papahulay. Ang adlaw ay papahulay dumala sa balaod ni Moises atong basahon. Ingon diri Buhat 1521. Kay sukad pa kaniadto ang balaod ni Moises gibasa sulod sa mga sinagoga matag adlaw ipapahulay. O sa matag lungsod giwali ang iyang mga pulong. Mabasa. Pero ngano man sa Katoliko nga dili naman ang adlaw papahulay sa mga Hudyo mo naman Di ka kabasagang adlay kulay alang sa Dios. Basa sa Biblia. Ayaw pagkuhan. Ang akong kasarungan kay ni ayaw sa paminaw mo kay kami naminaw ninyo ana na siya ayaw mo pagkuhan kay kami ka-respeto ninyo ang mga Hudyo wala makatuman sa balaod ko siya wala makatuman sa balaod na isudok 15 31 15 buhaton sulod sa adlaw nga usa ka o sana buhata ang buluhaton sulod sa unom ka adlaw o sa ikapito musimba ka mo Simba mo na Claro. Mao na nga ikapitong adlaw pero alang ka namo alang pug ka namo ang ikapitong adlaw unsa man unang adlaw be Biblia atong sama. Sige. Sige, unsa man ikapitong adlaw unang adlaw unang adlaw atong kani ang mga matulog sige di mo pataka kay disulna sige na unya milabay ng adlaw nga ikakulay labay ng adlaw kulay balontas ba daw sa pagkasumsum sa adlaw Domingo si Maria Magdalena ug ang Maria ming adto sa
palihog sa pagtindog kay ato ning sugdan sa pagampo sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Pagmaya ka Maria, napuno ka sa grasya ang ginunani mo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bungas diyan mga Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming magkasasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Mayong hapon. Karon pa ko nagasuroy aning inyuhang lugar di ay 35 na edad nako pero karon pa jud ko nakataak diri. Niya kani in behalf sa kay gisulod ng demo diri og sa balista. Niya nanay na converter diri sa inyo ha. Convert na. Oh, nabunyagan yang uban murag nang luod ihawa silang simbahan. Dili ni ato ingon nga nanguma ta silang doktrina, nangdaot ta silang tinuuhan. Kayo ato kung nagpintahon daot na magunadaan, ato lagi klaro. Gitarong ba? Daot niya. Daoton pagsamot. Wanag. So, uban ako diri, uban ako sa Bible Apostolate si Brother Philly Orasyon. Tagalapatan. So, kani kay dire man to nahitabo ang panag-sharing ninyo atong regarding sa unsa man tong adlaw brand no Pizza 3 to. Pizza 3 Miyerkules. oh Miyerkules orag mo putoy tunong-tunong siguro sa pag-landslides ubay. Ya dire mo na dire ta nagtapo karon. So agi Christmas aning ni ang nahitabo nga krusada nila diha kay para dili ta madani ang atong kalag sa laing tinuuhan. Kay moingon tag laing tinuuhan, term lain na jud na. Ora nang laing baho, laing nahong, laing taras. Lain gyud. Basta lain di na gina ka Kristo kay lain man. Gawas kung ka Kristo jud. So nang ang ilahang itira kaning particularly ang mga batan-on jud ilahang danihon. Kaya para mukuyog mo usahay kani mga laing sikta, waton mo nay mga bugas panghatag, ang uban kwarta. Oh, paliton mo sir ni mamalit og kalag kay something nadunggan ako diring lain mang relihiyon na ni kay mamalit magkalag. Oh, mamalit mo tao. Mura ra niyo ka elections barangay nga paliton og pilay boto. Ang mo ba na? Oh. So ato respect lang ni sa tuwa kanang ilang mga objection sa gitira nila sa ato ni tumagon. Kay para di kita iniksunod nilang balik dire mangyamid na ta. Signan man nila. Na kita katabang nagkaibalo ng tahanan di background ninyo. Kay bao na may ana inyong simbahan. So ato yung likunon ni atong pagtuo kay si San Juan bitaw gatong yung paistoryahon si San Juan nasa ikaduhang Juan atong basahon ni kadali lang ha kay nausan ni atong Biblia ang itaguan man. Ano man na? Ay, Adventist mo yun eh. Oh, kanang asa to kung Biblia ang gamay diri nga. Wa man ito na pula na. Wala kay kakuan nimo ako nana. Ada O kaning maayong walita Biblia nagdako og kay og Iglesia ni Kristo ang naabot diri born again Mormons. Magdaabot ang libros mga Mormons, magdaabot ang libros kining gitawag na to kining sa Iglesia ni Kristo pero kay sa Badista man ang di atake diri so atong gidadag libro yung mga libro sa Badista. Para maklaro na to ay kung sila'y paistoryahon ang ilang bot-bot niya istorya dire para motuo mo gitukod sila sa Ginoo. Dayon kay gitukod man sila sa Ginoo, dili jud mong maluwas kung di mo magpasakop sa among simbahan. Mo nay advertisement. So ang kita nga murag dili gali halos kabalo mulag out og Facebook. Mo kuyog. Oh. Karon sa may gingon ni San Juan. Na si kaduhang Juan 1:11. Ingon siya busa inik ano sa to? Sa San Juan kapitulo 2. Ano? Ikaduhang Juan 10:11. Busa kung may muanha ganinyo nga dili magtudlo ni ining pagtulon-ana ayaw siya dawata sa inyong balay.
bisan gani pagtagad kaniya kayang nang magtagad kaniya nagkaambit sa dautan niyang muat. So di gini tangay mabi-abi ni mga irumbuang no nga gisuroy-suroy nga mura o kanabang attorney nga way lisensya ba masama din na nanuroy nighampla sila o wa kanina na ba now si San Juan na namulong na ha so to tagay biblihar man na karon ang ilang pasangil nga kining Katoliko impiernohonon kay nanimba o Domingo mo may ilang pasangil dire katong nabisita sila di ba pero atong sulayan ng ilahang libro nga ako ginigida paglaom sa yuta mahikuli sa tao kaniha libro ni sa mga Seventh-day Adventist ako ginigida toyo kay kung mabasa ko tag Biblia ang Katoliko maingon naman na sila Biblia manan ninyo inyor na munapig na ninyo so hato masahon ng ilang libro sa page 56 nagingon hinoon dili kita makahukom sa Papa mismo. Nang anong ningon mo to diri pagbisitag mga pare, buhi pa lang na impierno na. Muna. Ay lang libro ha. O sa mga sakop sa Iglesia Katolika, daghan kanilang matinud-anon kayong maayong mga tao na may kaluwasan sa umaabot. Na tay kaluwasan. Na tay kaluwasan, dili kita gaingon sila. Pero nang pangamustahon na to ni sa badistag na abay kaluwasan naa sila'y kaluwasan sa usa ka kondisyon kung muhawa sila anang ilang tinuuhan o mubalik sila sa sabakan sa simbahang Katoliko. Kaya kining gitawag na to sin against the Holy Spirit, sala batok sa Espiritu Santo. Ang usas mga example ani, nakabalukas ka matuuran pero imong gibalibaran. You refuse to receive the truth. Monay, Kristo ha. Monay giingon na to sala batok sa Espiritu Santo kay karbo namang naa si mong kuan. Mo na gini baruganan. Karon nakaibalo na sila sa kamaturan pero nagdumili. Ilahan na to bago sa impierno. Manang diritas libro nila kabasahon. Kitabo sa katapusang panahon nga gisulat sa ilahang founder nga si Ellen G. White. Matod pa sa page 55 sa ilang libro ato ning basahon kay aron maklaro yung kinsagi nangaluwas og na impierno. So base sa atong gibasa ang Katoliko day kaluwasan. Sa ilang libro niingon man og ikaw Kapernaum mga Sabadista Adventista Sabadista kay sa English translation niya nako diri Seventh-day Adventist gyud nagabutang. Kapernaum mga Seventh-day Adventist kinsa adunay dako nga kahayag nga gibayaw ngadto sa langit sa punto sa kahigayunan pagayud-yuron ngadto sa impierno. Balansi kuno tay kung nagpasakop kag sa Sabadista kay nauwat ka silang pasalig Yujuron gyud. Iyod day tag impierno ani. Hindi man ta makaingon nga kanang ilang pamutbot sa social media katuman ang mga Sabadista nga wa magkinabuhi matarong. Wa nagkinabuhing matarong nakadawat o kahayag gibayaw sa langit mo na wa nagkinabuhing matarong. Pero yun. O kanang nagkinabuhing sana kanang wala nagkinabuhi subay daw squad. O day na. Dili. Giyod sila sa impierno. So luoy kayo nga tong kalag mo nang ukirag mailad tas gawas na ka ng suroy-suroy pa utang dire. Mailad tag pila man ni Brad. Naglalag mga 2,000 pero dili ito 2,000. Pandra ka ng 120 ra pero gilad juga ba? Okay ra na kay mabayaran makita ra ng kwarta. Pero kani atong kalag ug mo ni mailad disgrasya kita. Kaya kana kung impierno is ang explanation sa simbahan eternal punishment na. Kay bisan pag kitang mga buhi dire magtuwad-tuwad kag pamisa kada adlaw kada oras wa na jud tay kaluwasan ana dito sa impierno kanang kalag na impierno o irag na kas purgatorio kay kandidato para langit na to madara tong pamisa pamisa lampo karon kung impierno ta wa na may matag pareho ta ng istorya sa uban nga iring siyang kabuki na buhi mamatay pa na pay laing kinabuhi kaya kita isara yun niya itong kinabuhi so diri ha ibulgar na to
ang ilang libro giyod-yod yun sila impirno musugot at sa madili mao yun ay dangatan nila. So muna nakabalor ta karon hawiran yun nato nitong pagtuong Katoliko kay ingon dai sa ilang libro ang Katoliko naa ay kaluwasan. Napada sa ilang libro din gitabo sa katapusang panahon ngano kaha nga gipangyod-yod man nag-impierno brad nga gibayaw naman ang tanag-langit nakadawat pa man gyud ta nagkahayag. Ano sa maning mga direta basahon nato ning 213 ningon diha sa mga Katoliko adunay daghang hilabihang matinud-anong Kristohanon nga nagkinabuhi sa tanang kahayag nga nadanag diha kanila ug ang Dios magabuhat alang kanila. Dami kayo sa pagkaon pa. Ang Dios nagbuhat alang nato. Sila kamusta man? Tanaw na to, nabay Dios gabuhat ani nila. Naa sa ilahang libro mao po ni sa page 195. Daghan ang mutindog sa atong mga pulpito uban ang sulo sa mga bakak nga mga tagna sa ilang mga kamot. Ginagkutan gikan sa impirnohanong sulo ni Satanas. Mao din wa pasudlas langit kay ila ding sulo nga nadagkutan dito na Yawa. Sulo si Satanas. Ang pangutana anong nakadagkot ning sulo sa Yawa? Ahinti siguro sa Yawa. Kay kung nagay connection ni Mayor, ahinti jud kang Mayor. Picture na. Picture baga ka or right hand kang Mayor kina mo kay connection. Karon kay sila nakadagkot kog sulo sa Yawa na jud connection brad. Di ba? Dayon, unsa ba itong atake nila dire? Larawan. Larawan. Kay di ko no pwede magbaton og larawan kay Diyos. Pero na ako'y ilang libro nga lagda ato ning tanawon. Na may imahe sa atong Ginoong Hesukristo lagi Ya amo tog na mao ba ni kay akong tanawon ni murag nig manginom may tuba atong kantos tumoy. Ang mo bitaw ni gi-question ako, asa man sila gikan aning kopyaha? Lagda pa ginaw, lagda pa ginaw. Ila ning lagda ha? Balaod. Og sa simbahan pa nila to, kodog ni kanunlo. Lagda man, di ba? O naman lagi naong sa Ginoo. Kunya, besides kanang diya sa Cebu, ilang simbahan dito sa Asan Adabita Cebu, kung nag-i-plus Firmes Live na ko, ay mga imahe silang sulod simbahan, silang gawa sana. Sula, dili sayo pang magbaton og larawan. Karon kanang giingon nila nga mga pare buhi pa lang na impierno na. Labaw basta Ginoo mahukom man sila dai wa sila kasubay silang kaugalingong libro nga impierno hunon budaing dagko. Mao nang ang pangutana katong ni Soroy dire atong ning girisbakan mao ba na ang simbahan nga ihas Ginoo? Ang tubag dili. Kaya pag once na manuroy, mangutala mo dyan ta, brad, sa may denominasyon ninyo, brad? Baptist, brad. Sa ngaran, Baptist, manuroy, magdara mag-Biblia, ilok-ilok. Naho na siguro ilok na ilang Biblia, no? Saksi ko. Ang saksi, lahi po nagtirada ng saksi, kay tagaan ka katong invitation. Murag kasal ning kalaki. Itagaan invitation, brad, at tampok mo dito, brad. Ilan ang mo katapok dito, brad? Apil ka brad, kain tara gini ka buok brad. Jesus mingawa, libo po may brikados. Bukit. So mao na nga atong pangutan no sa man mong denominasyon na. So, for example, para to niabot diri mga 70 Adventist mi brad. Kano sa man mo nagsugod na yung simbahan? Ang pamutbot na ang nagsugod yung first century pa brad. Panahong Kristo. 1044. Dali kay na itukan kay absent ako sa badista mutbot to juga na yun. Story nila na ko istorya tumoy nila utuwat ba. Karon ang sunod pangutana kanu saman mo naabot diri sa Pilipinas. Sa mga tuiga mo. Okay katukan questionable na naan wa nay connection ni dito sa apostoles ni kay wa man kahibaw to Bitaha pa tang Katoliko kay naghibaw jud ta. Kay kana sila naabot na diri sa Pilipinas 1905 man. Suma sa ilahang debator kato si malimot ko sa mga yadyo nagitukan Seventh-day Adventist History. 1905 si Robert Caldwell ba? Mo'y nagdaan na diri sa Pilipinas. Wala lang kong speech-ukit o kahagikan na Robert Caldwell. Kaya ako'y gisearch sa una sa social media, obispo man. Libog ko anin. Apa si pamaorag pangan. Ya, unsa tuig ka 1905. Pagka 1907, nakapatukod sila simbahan dito sa Punta Ana, Manila. 3-0 po kabuk membro. Unang kapilya dyan nila natukod. Ang pangutana,
man yung 1905, 1906, pagka 1907, wala na ilad na. 16th century pa lang ang Pilipinas milyon na kabuok membros Katoliko. Kaya 1521 man tanabot na rin sa Pilipinas ni Father Pedro Valderrama. Ilaha, questionably. Why connection sa Ginoo mo na dita basta-basta mutuo na yun. Kaya dili buot ipasabot na pagtanaw ang muraram ni pagkaon pero dili di ay. Muraram ka nang giwat-uwat rata ba? Watag pagtok ka ni bitong ipanan o kuha niya pagkagat. Napatay ta. O nang magbasa-basa dyan ta. Now, ginana ko ni Toyo ng ilang libro kay kanang aron tong masayod bakit kani sila kugi kini manguwat nani maguwat og sabadista o tuduan ta mo kung saon pagpanguwat og kanang kalag. Ako di ko sabadista pero kay bao ko ana kay daghan kog nahinabi nga mga Seventh Adventist particularly na social media. Basahan mo og Biblia nga ang santos nga Biblia ni Monsignor Yap. Kani di man ni kabalo mo basa kayo Biblia dali la dun. Kani samot di kabalo pakli na. Basahan ka na kong Biblia ha, laon ka paguwat. Ma'am, share. Kanang, usa may imong relihiyon, Katoliko. So, niami din pero dili, Biblia, o dili, relihiyon ang among gida. Sangyo lang ispulong sa Ginoo, ma'am. Share. Unsa may inyong tinsimba ron? Domingo. Ay, Domingo man ron. O niya, diri sa Biblia, nga Katoliko, gihubad ni Monsignor Yap, dili kita makalikay, ani ma'am, sir. Di Katoliko mo, mutuo dyan mo. Ingon man sa Exodo Kapitulo 20, versikulo 8, pulo kasugo dyan ako. Hinumdumi, nasantuson mo ang adlaw Sabado. Kung pahulay. Wala gibasa ko open, close parenthesis kung pahulay. Garas, iungot rin Sabado. Karon, kahinumduman ang adlaw Sabado. Kung sa man yung hinumdum, Domingo, Sabado. Domingo. O, dili, mao, sa Biblia ang inyong nahinumduman. Karon kay Akamba na. Brad, may hapon. Dili mao ang inyong hinumduman sa Biblia kay Sabado man. Dabay mo pa. O niya, ining, wa mo nagasinabot sa Biblia, ang Biblia ang Katoliko, kay galahi mo giniwa. Mo na ilad. Kaya kung mailad na, dayon, pitok-pitok mata. Masamay buhaton, Brad. Naa sa Biblia, Santiago Kapitulo 1, versikulo 10, 2:10, ano 1:10? 2:10. Oh, nga ang naglapas sa usalang kabalaw, naglapas tanan. Oh. Usaram na Brad, sa Sabado rin naglapas, patay. Nya ka kasing baboy man akong dala. Wala na, baboy na. Mo ni nagka-parat na to, kung di kita magsusi-susi. Ha? Una, tanaw na to ang background na ba? Ibutang talan, kaming background na nigot, kung imong basahon na pahulay na din na Saturday nga Sabado nga itong kalendaryo. O dili, pahulay na. Alang sa mga Hudyong na ulipon sa kamot sa Ehiptohanon. Kaning suguha gihatag man na, basahan rago ng Exodo Kapitulo 20, versikulo 1-2. Kunya, kaya Ginoo may nagsugo, ang gisugo, katong na ulipon. Kung sa may labot na itong Pilipino, kung tama ulipon. Suwat ay apilan eh. Mura ba? Si Mayor, nag-implement sa dito sa sintro nga magmas kita pirmi dito kay nai COVID. Ano ba? O kanang nai virus. Kay daghan naman tao tapok-tapok dito. Kunya, iapilin ng Israel diri nga may labot sa gisugo, toro mas ubos. Walbo si Mayor nagsugo. Oo, ano problema, Mayor? Hindi, Ginoo po yung nagsugo. Hindi problema, pero ang pangutan na kinsay gisugo. Wala labot diri. Wa ba tayo labot diri sa Israel? Magmasmas ka na. Nanubuhay ka kamo, gamasmas ka dito, gapisil. Murot at... Isa mong kumira mo sulod ng bukid, man. Ang kanang gimando lang ni Mayor, sampulan niya. Tuwar na sintro kay daghan man tao. So protekta ta nga di tama virusa. Parabot sa una, kami sa una da, frontliner may, kamunsipyo. Ana na. Pero unsa may labot na to sa taga-bukid, uwa tayo labot sa Gisugo. Hindi ta mag-apil-apil. Kani, gidawat nato ning ni anaman tayo Sabat. Domingo di ay. Agwa man na, kaya nabanaw man ang atong Ginoo. Taningon si San Pablo nga, uwa mabanaw ang Ginoo. Nung Domingo, kawang ragining among giwali. Huwag pulos ang inyong pagtuho. So, inana ang mangilad. Inana sila mangilad. Di, nga naman, Brad, sa may buhato na mo, aniron, Brad, magpabunyag mo. Mauna nga, magbunyagan dyan mo.
Or, Brad, gusto kang malangit? Oh, Isayas 66:17. Gisugba sa Ginoo ang nikaog baboy. Kapila naman ka nikaog baboy, Brad? Karon no di ka muna kaog baboy, sugba ka si Pirno. Ikaw nga, wa kay bawo, pitok-pitok po, kalami, sumba niya, sugba rin yung Pirno, Ginoo ka. Oh, di, pitok-pitok pa ka. Yan sabay mo hatod, Brad, undang nakaog baboy, Brad. Maulit ko nanungga na kundri si Ide, umibot, nagsundang, palit niya sa baboy, kay nakasako, nagmukaon. Gabi naman, yung debate, anak, baboy, humba, ipakaon, na ba? Muna lang ito sa pinis na kaon, no? Hindi mo nag-ino, may pakaon na, ikaw masing pili. Relihiyong magkapasmo mo na, eh. Tanawa, mukaon magkagumba, isa mukaon ko. Kung nikaon ng Ginoo, sa ito ka nagkagad sa Ginoo. Wa man ang Ginoo na mahaw, wa man ang Ginoo, manihapon na may kingos Biblia, hindi po tama mahaw, manihapon, wala na eh, manihapon eh. Katapos ang panihapon lagi. Wala na yun, maligo ko kung maligo ang Ginoo. Wa man mabasa sa Biblia ang Ginoo naligo, wala po tama maligo, ano na, libaho at ang mungit aning kalagihan. Yung may mabasa na ang Ginoo nalibang, humaglibang ng ilog, wa man. Hindi po tama ilog malibangan. Una resulta ng mga Bible alone no po interpretation. Muna. Lisod mo na kayo ka na bitong magbasa-basa. Brad, ka na lang yun na sa Biblia ang Tuhan mo, Radyo. Wa. Na, si Kristo, kabantay mo kang Kristong naligo. Wa po. Nadagbras, wala. Panihapon, katapusan pa yung gingon, ha? Dili ka naghan katapusan panihapon. Ikaw, Brad, katapusan panihapon yung mga Brad, dili po doy. Walang, magtuon ta. Wala naman din manihapon, katapusan naman. Magtuon ta. O, bitaw nang niya, kung atong balansihon yun, dada sila muhila ng tao. Dali lang kay ka, pasakyon niya, di man ka, Brad, bisi ko seminar, ayaw, itambong na mo dito, asinto 50, imo, na-snack, ikaw, sumani mo nga bugas, ay problema nata dito, ginilo, hatag, ay, niguli ni mo, nakapil ka seminar, nakabit-bit pag ang bugas, nakasinto 50, baka, sa Katoliko, apil ka seminar niya, sus, paninglan pag ang registration, kasabaan pag ang pari, hindi, lagi mo kasabaan, pag humanog, nabunyagan, ha, pagkasunod adlaw, naganahin ni balik. Yan na. Kay sinaw kong ursaning Jawa. Ano man na? Bagor kung halinag uling, paninglan kung taiting noon. Ito apay operating ko na to charge. Lahi pa to sa pastor. Tulog ko to kabasket na sa tabangan, Brad. Lahi pa to sibot ito jok-tojok. Talitson na gining kalakihan eh. Bis natay 100 panggasolina, wa na lang. Binlan naman ng 40. Sa Katoliko, love, opering, ragigitudlo na to. Bote, pasabot, dili, pinugos. Kung simba ka, kung wa kay gihalad ka ron, wajon, maingon ng pare. Sunod simba ninyo, ay nagbalik ka, hindi kay gihalad ka, nagwanga ka, wajon, wala. Digin mo yung nana. Naar na ni mo, nakaihalad, mayo, dili, okay rasa. Ang importante na itong nakasimba, kitas kinasing-kasing. Oo, naman yun na. Saan man na ron? Naruroy-suroy, kung sa may giingon ni San Pablo's Biblia, Buhat 20:29. Nanawar na ko daw. Kanang manuroy-suroy bitaw, dili na ta, pranako, dili na ko ignorante, no? Kay, itagaan na dyan ang San Pablo daan. Nanawar na giningiingon ni San Pablo. Say ko ni si San Pablo, kay, mang-real talk po doy. Tanawa, nahibalo ako nga inigbiya ko kaninyo. Anhaon kamo sa mapintas nga mga lubo ug wala sila sayluan sa panon sa mga magtotoo. Pagkamatay sa mga apostol, uwi pa itong apostol, wa pa maning mga kasuroy-suroy, no? Bit-bit ng Bible, no? Wa pa. Namatay ng mga apostol, ay halanay ni dagsang tugtuhan ay nanoktok sa balay. Sis, sangyaw ni, Brad. Pwede na. Sus, grabe kay sayar, sangkos balas. Dapay nakalungslim ng imong tantaon, mura yun, di ka buha kong pasok. O de, padayon ta, sa may gingon, may pipilaon niya ka mga tao diha sa inyong pundok na manudlog baka aron pagdani sa mga magtutuos pagsunod kanila. Brad, katulikon ko sa una, Brad. Balik din ispa mo, Brad, yung lamig, Brad. O, gikan sa inyong pundok na nani. Gikan ko katoliko, Brad, naluuyas ka lang. Tingnan din mo, ako nalipay din ko nga niyong katoliko ka sa una. Brad, nalipay, nasubo na dyan ko. Ano man? Wajod, masayop si San Juan.
nga nahimong kaaway itong namiya. Unang Juan 2:18-19. Si San Pablo ingon, sa ulahing panahon ay mga taong mamiya silang pagtugsundo nilang pagtulon ng iyas yawa. Na unang Timoteo 4:1, padungdos, dirisgrasya kita ining kalakihan. Muna nga hukta ng atong pagtuo. Judas 1:3, labanan yun ang atong pagtuo. Unsaon paglaban nato, na di man tagaibaw manubagan, di ba? Di man isiping kabalo, bersikulo, kapitulo, brad. Hugot ng itang pugong. Once Katoliko, always Catholic rin kita. Basta timanan na to, pag may manore, okay, sakong na to, ingon si San Juan, dele dawaton. Patunglo pag yun. Ingon si San Pablo, sa Galacia 1:8, padung 9, katong nagwali og lahi, nga Ebanghelyo sa mong iwali, ipatunglo na. Saan na ito na, Brad, baliksak, raw niya kag motor dito. Ayaw. Okay, personal attack naman na. So, sa may tunglohon, ilang doktrina, multo na nahimong debate niya dire atong niyagi. Maulag Magdali og mga kalag kay aron makakwarta kay unang Timoteo 1:6 kanang 6:6 sa itong basahon niya niingon si San Pablo sa Biblia bugo-bugo matagpakli ni Biblia noon unsa nam tayo ni sige dirita si San Pablo ay namulong sa unang Timoteo kapitulo atong pasahon igsugod sa 4 aganing 2-3 itudlo og iwali kining mga butanga ang magtudlo og laing pagtulunan ug dili muuyon sa matuod nga pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo ug atong tinuohan garbuso kayo ug walay kahibalo nabuang siya sa pagiglantugi o pagigdalis isang asang social media di ba at content baboy rat sa pado nabuang pagigdalis mahitungod sa mga pulo nga musangpot sa kasina pagka nagbingkil pagbugal-bugal ug dautan nga katahap kung nag-adto ka sa social media rastok dako kag mata siga kag naba dako agtang katiguwang ra kang may buot mga trastok ba og dautan nga katahap buot ipasabot sa English man ni death threat Brad tama na di karon sulat si mana paganda man aglumon kay hunlaon kag patpat yun na musang puto sa kini sa walay puno nga panaglalis sa mga tao nga dili makasabot ug wala magbaton sa kamatuoran nagdahom sila nga ang relihiyon o sa kapaagi sa pagdato danihon bisag bata kini kalagpo ni 10% kini ba kwarta na hinoon ang relihiyon magkapadato gayud pag-ayo sa tao kung siya kuntinto na lamang naa kaniya nag 10% tithing napay charge of hearing ko apay sa pastor lahi pa tong amot-amot og mulakaw unang nasinaw lagi ni bursa na to sinaw pagkagtangan ni wa gyud luya bidang kalag ayaw gitagilan na ni munang manuroy-suroy sila bukit-bukit instead sa sintro kay diris bukit wa kayo yung manghilabot nila silang pagtuo why makabalda ato silang sintro tabangan sila dito diris bukit mamuong sila daw yanas tumoy-tumoy sa may wala na unggoy lang viewers diha ito na unggoy so muna nga magbantay ito sa atong pagkakatoliko ito gining hugtan iklato ni biyaan ang atong pagtuong katoliko kay sa binuang pangarason kung mauna dyan niya akong namatag mahayag diri rin ko sinayog yan ang marugana na po pero usahay ma-apply po na to mo ni namatag niyo mahayag at to kasi lihiyong satanismo dito buka hindi tam kuyog ya ingon si San Juan maglikay tanining lanuroy-suroy patunglo pagali ingon si San Pablo di ba? So diri libro sa ilaha kani Seventh Adventist believe ilahaning libro ha naigingon sa ilahang kanang page 261 the gift of prophecy was active in the ministry of Ellen Goldwhite one of the founder of the Seventh Adventist Church usas magtutukod sa Sabanistang simbahan di kay si Kristo ang founder kano ang founder nalimog ko ani mga Sabanista ni As Pilipinas nga na mahilig maligpiki nganong wa mo taho na itong giingon ni Let Ferdinand Marcos tangkilikin natin ng sariling atin
Na may mga Pinoy nagtukod ng reliyon nung human nagpasakop dito. Ganahan siguro kapam. Nangapam siguro ng mga Pinoy yan. Ay. Na may gitukod ni Kuya Gapay. Itong piniling nasod. Ay kang Felix Manalo. Anong nga nagpasakop dito? Anong ganahan Diyos? Ano? Ay, dagham ko parta ng Merkano God. Makasulban ko ng utang. Mangapam na lang. No? Mangapam na lang. So dili di ay si Kristo ang founder sa ilang simbahan. Ang ato klaro kayo si Kristo di founder sa atong simbahan. Kani gipamatudan sa ilang libro nga naa tay kaluwasan. Ang atong gipaningkamutan diri kaluwasan mangud. Kay wa may relihiyon manuroy-suroy nga brad. Ari ka sa among simbahan brad kay uma impierno na ta. Wa man nangita gina sila kaluwasan pero ngano nalibog taan ang ilang kaluwasan gipangita kay gawalik impierno. Brad, hindi pero init kayo. Kanto na kayo mag-impirno. Hindi ginawa dyan nyo rito. Init nyo dahil. Wala. Wapay nagkatong impirno din yung buhay pa. Hindi ka matay din mo. Hindi ka magtinalong. Dito juga. Pero wa may kasagaran ron. Way mga tao. Isak diri lang na itong Israel na matay din na buhay pa. Uy, impirno ba ako? Inita no? Bisa pa siguro na yung mo testimony. Di juga mo to. Di juga kigol. Maura nyo na. Gani. Just mag na diri nga. Balaan ng lugar na to. Oh, Israel palang daan ng ngalan ha. Nang hasmag, mayroon itong taga-Hamas. Uki-uki raw tato. Tuar pos-umos nga sos. Ginoo ko, mga dagway na ingon po. Tabangonon pa pos DSWD. Sige, pangagni aning Katoliko. Ako bitong i-question to. Muna mo'y, kuhan na mo'y authorization di kas parokya. Nananghid mo. Manuroy, suroy mo diris. Kuhan? Kanina kinahanglan. Hindi kinahanglan mo, coordinate mo, mayor. Yan nanuroy mo dire kay in kaso kung sa may tabo dire sa Israel, sa may mablem. Kamo, planting lang bomba diha sa gilid. Or nangasit-asit rabaka mo dire sa mangil mo baliwali na daniin dire kasang exit. Pagka ugma lagi mamasakir na mo dire, di ni Christians mga sundalo to kano nang exitaan kay mangilag manuroy Biblia, manuroy planggana, di ko rin dikiri kung saan yung manuroy-suroy, no? Kaya kita, magkandak tag-seminar, iprapir mga ginatanan, ang simbahan. O, di, patawag tag-meeting dito, nga natay seminar ng mga adlawan, munang makurong, ilagay, bukalit at tok-tok sa balay, makuratan ta, murang layaw ng kantong nagagawas maliti, eh. No, hoy Brad, kung maingot to, nakurat na lang kag naanas to karani mo, sumad siya to. Abig nanurig haplas kada magbag isligbag. Mga paan mi Brad, missionary mis bunagid. Upat mi 5 ni sa palista Brad, pwede mo sangyaw, tanawa ra. Ang ilang pagsangyaw wa yun na mao. Ngano? Unsay giingon ni San Pablo sa Roma 15:20. Dili na mi mo sangyaw o nasangyawan ng Kristo. Elisod, mangguning tao, pamatko ni mong nagmata ng daan. Tukawon pa din na yung gamata na. Sa katungkuhan, katong nangatog. Dapat ang ilang sangyawan, dito sila sa patikol. Hulo, ito ay mga abusayap, ito wagi pagtuog. Oo, ito ilang sangyawan. Kaya nga itong samuk-samukon, pamanta nila. Kita ang Katoliko, lahi ang atong pagsangyaw, kay giliko na itong pagtuog. Dili ingon niya, doon may Kristo Brad, ayaw na may patuhana. O man kung may ingon ninyo, nawatas Kristo sa inyong kinabuhi. O man, giliko na nato itong pagtuong Katoliko. Kay, in kaso, maabot ng mga dili ingon nato, natagalaing baliti, at least, nakabalo na kita kung sa background nila. Kung sa po'y atong pagtuo. Ulo, di matap, dili tanan, natong nahibalan, doktrinas Katoliko, na memorya dyan na ito na. At least nalang niya tayo bisik kamay, kakinide nga itong simbahan, mauod yung simbahan nga iyas Ginoo. Nanong Katoliko ra may initan? Okay. Asa mo ka mamuno og mangga di atod ka sa bunga. Ya, mamuno ka katong manggang plastik, di ka kamatig lang yan na, plastik ra man na. O, di deres Katoliko, kinamtay dagang bunga. Unsa man itong dagang bunga? Mauning atong pagkasantos, mga balaan. Muradaghan tag-santos. Orang atong Pizza City sa September, i-canonize ang atong the first millennial saint yan si Saint Carlo Acutis. Natay i-canonize kung bago. Ingon na po ni sila nga, nabuot-buot, ramog canonize ng inyo. Natural! Kailangan tayo autorisasyon ang simbahan. San Mateo 16-19, ang pagdili o pagtugot. Ano
founder sa investigation. Muna inig magsantos ta di lalim. May gasto mo kaya na brad, pag-process lang dahil sa papel, di lalim. Kaya nang eskwela ka, gasto mo na, process lang dahil papel, kaya nang mga abroad ka, samot. Passport pala daan, pilay, kuha na, mahal kayo. So mo nang process, imbestigahan juga na ang ngayon pag ang isantos. So dili, kani, mga gagmay, pag kayong mga bata, dali, radyo kayo ni uwaton. Kung sa iwat na ni, pasalinahan na mo nitong projector, ganay nagway sa yawa, tuko na mo. No? Ano kang yawa mo dyan ipasalida o di man yun itong mga santos. Kaduda na gitain ni Ron. Genesis Kapitulo 3 versikulo 15, tuhara gyoy kaliwat na gisgutan niya, kaliwat sa yawa o kaliwat sa babay. Kani kay gasuot patag rosaryuhan, kaliwan diri, banwa. Kaliwat dito sa babay nga si Santa Maria, no? Okay, diha man ta naliwat si Kristo may founder na to. Lisod buk niliwat ang Eileen Goldwhite kaya di man ato. So si Santa Maria nga atong kaliwat, o kaliwat ang Santa Maria. So muna ang atong inahan nga langit noon si Santa Maria yun. Dili, si Eileen Goldwhite, dili itong mga kapaila itong kasuroy-suroy. Munang bantay tabagayo ani kay murag ni grabe na kinisilag panuroy. Full time na kinisilag panuroy-suroy o balay-balay. Kunya usahay, maglibog ta. Kaya damo na sila seminar, karena kusada ba? Kunya ilang uwat sa ilahang tarpulin, Happy Family Seminar. Kung mayroon tag-family, ang may katungod mong hatag seminar ng taga-DSWD, siguro. Kumusta man ang DSWD, Brad? Kamusta ang relasyon sa mga sawagbana? Sino mo mga away? Yung anak, naklaro na magsustinto na sa mga pantawid, ihatag na ba? Basin mo niya o ipalit na nagpisas motor. Nana ba? So, nakatungod na is taga-DSWD, yun. Pag may matong na iuban, itong na ito, nagkanda kong seminar sa mga healthy lifestyle ko, no? O healthy, doktor ang imong i-hire na mag-lecture. Brad, kamusta ang high blood ni mo? Ni umos na ba? Awa, kaya sige po ka uglitson, nana ba? Doktor ang naik katungod na mga healthy. Dili si Pastoy. Nagkaroon pag-lecture na hingon na pagtugbo palang taas microphone. Ano, rimba mo domingo, nakasama mo. Asa man niwa sa inyo ang tarpulin na waman? Unya, hindi na alam magkakaon o baboy kay dili na pagkanugumba. Dalay, happy pamilya na, nag-iaway na. Kaya mukhaon niyo mukha ko, kalami na humba. Bista na maglaon yan ron na. Lami din yung humba kan o, no? Diba sa bahay lang pagkaluto niya. Munang, kanin ako yung Biblia nga 7th Adventist gidala. Tanawa ang ilahang pamahayag sa last part na ang iglesia. Ang iglesia mao ang pangasawunon nga ipagamatyan ni Kristo aron ini iyang mabalaan og mahinluan. Kinsa man simbahan na. Sumala aning ilang libro nga The Great Hope ning English sa page 52. Ang Roman Catholic Church mao sa gihapon ang asawa ni Kristo. So katong mga claim nga sila gitukod dili asawa kabit ra gito. Ano man matulpo tong kalakiha. Dahil kaduha, ang iglesia universal. Buti pasabot Katoliko. Kisay Katoliko, sila o kita? Kita. Ang lugos magimog-lukot diri sa dapatan kumaya mo siguro simbahan diyan, mingon mo Katoliko mo. So kita gyud. Ikaduha, ikatulo, ang iglesia usa ka lawas nga daghan ang membro. Pilay membro nila diri sa Pilipinas? Amo tong nakaabot ng 1 million. The entire tibuok kalibutan, di ko to around the globe. Naarga ni sila 22 million. Kamay ara wala katungas populasyon sa Pilipinas. 22 million gamay kayo. Ang Katoliko 1.4 billion na siguro ta or 5. Basta something ana billion. Basta million kita dili million billion. Billion yun. Imagine ni mo lang anong billion mong daghan mo kay mo bra. Natural kay sa buhat 241 gidugangan ang atong pundok niya ang adlaw 3,000 ka tawo nangaluwas. Tungod atong per century pa na. Imagine ni mo na ha. Hato karon hapit ata mag 2,000 ka tuig nga ato si ba. So di na million billion na jud tigdagan na. Kaya wala ba ita manguhat na ng kilit-kilit? Oy, kinahanglan ari mo diri magkatoliko dyan mo ha. Wala oy. Lihok na sa balang Espiritu Santo na uban. Kalit nag-convert mo ka brad kay isa diyan ka wa nagtuon na kung ako. Nakibaw niyo kung Katoliko ang gitukod pa nang magpamundag na ko. At sila di yung makapamundag o di yung taga-ag sito 50. Kay uban uwaton pa katong duwa dito. Wala ba? Sa maning? Oh. Kani mga batang gagmay pa. Wato-wato rin sayaw-sayaw dito.
Wala, action song ko no, Panginoon. Kaya naman, pagkatong eskindi, wato no ice cream katong tila-tila, balignis. Lagi ang pamatis mga bata, ugma, balik na po mo. Ugang ha, dong, mga bata, balik mo pa. Balik po. 25 ulo ba to? Pila to? 25. 25. Ano, discuss lagi ng 25. Ano? O galati, mga bata ng 25 kay hulog. Isunit no? Dong no? Wi-Fi din na. Narada mo nang at tama tayo mga ebidensya lagan ipaglalag mo ni kay ato ni gitugbang sa ilahabag ka na pangatake bitaw nila sa tuwang katoliko. Actually, kung mo dyan tanan, wala dyan na sila authorization nga magwali, wali. Ang suko diya, ang apostol lang yun, nilungkop sa ibo, kalibutan ng mensahe, mauna nga, hantod kayo na tayo daghan kayo, bisagasa ka mo ito, na ni katoliko, di mawa. Okay, malungpan naman dyan ta. Ya, katong mga gagmay kay utok, na nitoo na yun, kay nadalas atikatik, kato si, di na ko ingalan itong kabag, di ba? Oh. Di man ito mabunyagan o sa panistag, magkrusada lang sila ni Hagnili, manghilabot ng katoliko, asam ito mabunyagan? Pero kaya naman siguro di-opera ito, mana sige na lang, kay kapit patalim, so di panahon ito. Kay sakyan mangguna nila, ato ang kapubrihon. Brad, sa trabaho ni mo, Brad, wala? Wala. Wala niyo, di man, di mo manulbaho gobyerno. So hari ka sa akong simbahan Brad, 15,000 ang bulan, okay rin mo. Alati ka gisa-gasa akong bukas, ang imong buhat, uyog ka na ko, magsangyaw rata dito. Isa may matag ng 15,000 ang buwan. 10,000, 7,000, 1,000. Unyang imong trabaho, mamut-mut ang bukid-bukid. Insured may mga pamilya, kaya na pa isa akong bukas. Wala, sa katoliko ka. Kung sa'yo mo mapili ito, kabag. Kasi piya ka gamay, yaw-yawan kas pare. Dili kay di ka yaw-yawan kwarta pa. Muna negosyo, korporasyon. Subayar mo rin ang mga uban kanang mga simbahan. Kung subayan mo na ang ilahang relihiyon, korporasyon. Saan ng korporasyon? Negosyo. Businesses ba niya? Narehistro ba na Security Exchange Commission? Mura na kung nagkatukod yung tindahan, lukat yung permit, lukat yung mga lisensya, kay makuluro, magkagawa niya mo. Samot na lang managa tagkahoy nga. Kanang managa kakahoy, gawa nyo kay permit ikat sa DNR, patay kang mata kaniya. Bisan ka na imuhang tinanong, siguro, basta, kuha nyo permit, isang lumi ha? Permitan pa dyan na. Klaro. Ya karon putol-putol sa dali kayo mo, simbahan. Amay lang inyong permit sa, tanawa ito na sige, pamutol yung kahoy ng ubay. Tara, galanslay na ino ng ubay. Dire kay perting pataga rin kini inyong area dire, diskrasyon, delikado, malanslay tayo ni kahoy rin hinungdan. Kung si Manny Pacquiao mo to, we have to plant trees. Plant trees ni naman dahili na, huwag magpananong. Pinatay ng mga tao ang python. Mauna nga inana, no, ato ng hawiran ng atong pagtuong katoliko. Ingong to, kung debate, bro, hilang yung debate, giskutan ko tayo, ihadlokan na ng debate, o tuyuan ng yuta. Ano man mo itong hadiring, pasangil, bisag kung sa kurasa, pwede mo itong ha. Karon, akong gitawagan, magtulunanay naman lagi noon. O may nga, wak man may dihabras, so amang kukipit, sikipit. Nakisay kayo ba ni mong liman? Tagalapatan, Brad, kisa mo na, wak ko kaila. Ha? Isay ko rin. Kato si, ano siguro to? O, mo na ha. Nga, kami rin yun, duha rin yung kabuk ni ilang-ilat sa tuwa, sa madurag baboy. Mo na to. O niya, niyapay gingon niya, inahanglan ang tinuon nga simbahan, nagsunod sa sugo. Sa mga suguan na, dagan ng yapok sa bado. Sa bado lang yung simba. Dili lagi Domingo. Ikaw kay Domingo ka simba, pagkasunod daw, kinabunyaga naman ka, ikuha lang ka sila simbahan, Galiluya dito. Imbes ka na kay kwarta 100 pesos, pwede na ang tatubugas, wala lagi palit bugas, kay 10 pesos ang diving man. 10%, nabinta na lang. Pass ka ng chart mission sa panang ingon-ingon na. Kabayan yung kayo mabilis sa imo. Wala yun. Wala na, no? Dapat ato ning awira ng atong pagtuong katoliko sa sunod o bumalik sila dire. Na dyan nag-entertain na. Dili sa may magpa-entertain ron kay bisimi. Malibat ta. Nagmingon sila nga, Brad, kanang naara, dili lagi ni magsangyaw, panghatag na nga mo, magbugas. Ayaw kong lawatan na, oy.
Kaya basin palag mo yun ang Ginoo, di ka iluwas. Ano man Lord, dinawat ka buwas ng sabalista. Naara may giingon ni San Juan sa ikatulong Juan 1:7. Ang ilang tuyo sa pagsangyaw si Kristo man, wala sila mudawat ng hinabanggikan sa mga dili magtotoo. Waton taglata sa tinapa ang atong mga santos nagpaihaw buhi, nagpaputol og ulo, nagbalitson magbuhi ang uban. Hindi kita mabaylar ng pagtuog mamon og bugas ug dilata binuang mabuhi ra man taw wa lang dilata. Ya sige kagdawat og dilata aron masuod jud ka sila ha. Sige pug kakaon silang yata kay namay nagdilata. Kuan man gimarkahan mag Australian ay amat dinhi Pilipinas, Australian, buwan. Si kaon, na-cancer na hinukag kinaon. Tagaw. Grabe man magka-cancer ng ubang mga dilatagod. Makadaot na na, kaya naman ay preservative. Mao na ang doktor, dili kay mo recommend nga halos kada adlaw ka magkaon ng mga dilata. Kung gusto kag healthy food, sana mo tayo, bukit rin, mananaw rin tagulay, di ba? Healthy food, sana. Naganto ka, may ilan yung dilat. Ay, Brad, manlapang ni Brad, di na rin kinanglasukaanan, Brad. Utar kayo ni tubig, utaw, lugaw, daog na. Pero yung pagtuoy, iuwag. Isod kayo. Munang, Katoliko rin kita, wa na ilain. Ang simbahan ni gitukod sa itong Ginoo, Katoliko rin yun. Nanay-aning mga libro sa protestante akong idala, kay ituyo na ko nigdala, kay basi, naato siya diri, ito nga istoryahon, wa man nila nung hapon. Wa na nung ha. So muna, kanang ingon nila nga, bawal manimbag Domingo, kanilang libro, The Almost Forgotten Day ni Mark E. Finley. Klaro kayo nga, ang unang mga Kristiyano nanimba yun sa adlawng Domingo. Kuya-kuyawa kayo, no? Tanawa na ko, no? Question number 1. Does the New Testament teach that the disciple worship on the first day of the week? In English man, ito binisayon. Yabas bagong tugon, nagtudlo ba ang mga apostol nga musimba ta sa unang adlaw sa simana? Ang tubag, bisan ang mga karaan early church, una pang simbahan. Mga karaan mga dili ang bago karon nga nang gawas ka ng mga sulpot ba. Kita may pinagkakaraan. Nagpahinungod, nagbalaan sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Na Domingo nimba. Domingo nakasala ning nanimbag Domingo. Kato dahil nasa San Mateo 28:9, isimba si Kristo sa mga sumusunod Domingo mato. Pagkabanhaw sa to. Pagkabanhaw. Wala ba may Hesukristo tindog da? Taka nagsimba na kundi oras bando. Wa mo ana oy. Tingos Kristo ayo kahadlok ha. Ato lang imong kauban dito ay nang alabanhaw na ba? Uy. Ano ba? Dito ta angay madlok si San Pablo mingon buhat 20 verse 7. We meet on Sunday to worship and celebrate Pastor Supper. Nag-abot tas Domingo aron pagsimba o pagkalawat. Kay sa Living Translations Biblia, on Sunday we gather for a communion service. Kuyawa. Magalawat yun ita. Munang kitang Katoliko, bulahan yun ta kayo kay nagkakalawat man yun ta. Sila wagin niya mo. Pero pura na sila huwag ka nagigutok, nagisiguro na sila, no? Pero luwas naman daw. Di nyo kumutuan ng luwas. Atay, mangulo ng kaya umingon kag luwas na buti pasabot, wa na dyo kay sala. Kaya kung umingon kag nakoy sala, di mo ka pwede sa langit. Ipalayag 21-27. Wa kayo, bisag isa kabukbuling makasulod sa langit. Nakaroon, wala ko isa, iluwas ako sa Ginoo, Brad. Sige, ingon ni San Juan. Unang Juan, Kapitulo 1, versikulo 8. Umingon kita nga wa kita nagkasagi pagkabakako na itong Ginoo na ito higmaan kamaturan. Hallelujah. Una nga yun ingon yan ang luwas namin. Kunya na tabay ko maluwas na tag na langit na kita dito under sa investigasyon sa simbahan. Muna naman tayo all since ihandog na ito itong mga kaigsunang namatay na nga na langit nga wa pa makanunay sa simbahan. Hindi kalim ni makanunay. Kung inimbestigaan ang pitinggana mabandugay kimuman. Munang manikamot ang mga santos, Katoliko rajuta. Bahala kag nasilo pagkas kaabag, bahala pag unsa kag nabagay kasuko sa pare. Sagdi na lang na kay iya matag kaluwasan. Wa man nagbase nga tong kaluwasan ni Father, ni Brad, kay kita mga tubang mga kita Ginoo, binuhatan may uliktahon si Ginoo. Roma 12:6 siguro na. Amana na siya. So, maura to kung masabot ninyo,
nga at least nakahatag ka og explanation regarding sa nanuroy diri. At least nakabalo na tas background.